Barangay. Pangandoy ko ikaw. Ugoy. Pangandoy ko ikaw, pinangga. Sa adlaw nga tanan, gihandom ka. Kay kining mga mata puno sa luha. Tungod kay gisalikway mo ang mga saad. Ugoy. Matagabi ikaw ang gihinumduman. O gipangandoy ka ni ining dughang samaran. Pinanggo ka in taon mahimo ba paminawa? Ug ang pag-antos ning dughan kabus hunungan na. Ugoy. Nanumpa ka nga ako imong unungan. Misaad ka nga ako dili nimo limbungan. Apan hay na ang imong gugma, nalimot ka, minahal ko ngano ba? Ugoy. Kay ang imong litrato kanunay kong gilantaw, kay ako kanimo kanunay gimingaw, o kining gugma ko kanimo dili mahanaw. Tungod kay pangandoy ko ikaw. Apan unsa kining gibuhat nimo? Nga riin taon ka nako. Imo akong gipahilak o gipabakho. Hinungdan kining mga luha kanunay mitolo. Ugoy. Uwa kong minahal og pinangga. Bisan giubo ka man og gihangga. Ikaw lang akong gihigugma. Kay niining dughan, ikaw lang ang nag-inusara. Ugoy.